Sa labing unang higayon, ang representante sa tagduma sa DNC Coliseum mitingog na kabahin sa operasyon sa kapulisan sa ilang buwangan niadtong Lunes sa Mandaue City. Nabalaka sila sa epekto nga nahitabo ngadto sa mga negosyo nga nagsalig sa maong patigayon. Anang report ni Nico Serino. Sa kapin 300 nga nadakpan sa sabungan nga DNC Coliseum, 15 kanila ang mga staff o empleyado. Sa resolusyon nga gipakanaog sa Mandaue Prosecutor's Office, nakitaan og probable cause ang reklamo batok kanila. Gi-elevate na ang kaso ngadto sa korte. Tag 36 mil pesos ang girekomendar nga piyansa sa piskaliya sa matag staff o mga gitawag nga bet takers. Mao nga kaganiha, giasikaso na sa tagduma sa buwangan ug sa ilang abogado ang pagpiyansa sa mga empleyado. We will be posting bail immediately so that we can proceed with the trial proper. As far as the 15 employees of the cockpit are concerned. Gipadayag sa abogado sa DNC, otorisado og dunay permit ang operasyon sa buwangan sa adlaw nga gironda kini sa taga CIDG. Giangkon sab niini nga ang pamilya ni Mayor Jonas Cortes ang tag-iya sa buwangan. Apan mi-divest o wala manginlabot sa operasyon sa sabungan ang mayor. I have seen the ordinance. It was passed by the city council as early as 1998. It allowed the operation of the cockpit other than on a Sunday. So with that, they have also the permit for that particular day. With that, we can say that we have the necessary permit to operate. Nunot sa pagpasuspenso sa City Hall sa mga special derby permits, andam kini nga tumanon sa tagduma sa buwangan. Buot pasabot nga kada Domingo lang una itugot ang pagpanabong subay sa balaod. Apan nabalaka ang abogado sa epekto niini dili lang sa mga staff kundili sa mga nagnegosyo sab sulod ug palibot sa sabungan. Are directly or indirectly earning from this kind of business, either cockpit operation or even as breeders of fighting cock. Imagine if it will be limited only to one day, an expected decrease in the demand for the fighting cock. So it will be affecting the entire cocking industry, so to speak. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.